Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. P.S. Love you. Aray ko, sakit sa ilong eh. Ma'am, kining, alang kayo pagdali, mama? Hinihina lang unat ba? Uyab-uyab sa tagkadiyot ba? Unya, tilaw-tilaw gamay. Nya, sige na, sige ma'am. Lipay lagi ka na ako, Denise, sige. Mahimo ba potensya, no? Kung wa kay pagtahod sa imong apuhan, lahi ako. Kay dili ko pareha sa mga babae nga nalambigit timo, nga imo rang sayon-sayon sa pagkuha. Hard to get day ka, ma'am. Ang imong kandak ang ato istoryahan. Nga naman, unsay problema nimo sa akong kandak, ma'am? Potensya, no? Dili kay ang imong mga classmates ang nakabantay sa imong batasan. Kung dili lakip na ang ubang mga advisors. O kung dili ka pagid mag-usab, tingali sa kandak palang hagbong ka na. Mao ba ka na gusto nimong mahitabo? Ihagbong ko ninyo kay wara mo magkauyon sa akong batasan. Ma'am, laing mo yung nagbatasan ang mga tao. Mahimong wa ka magkauyon sa akong batasan. Pero may mga tao nga nagkauyon sa akong batasan. Kaliso sabog, ako rin mo adjust, abi ka estudyante ko. Adjust sa mga maestra, kigibayran mo! Og mao ba ka na hinungdan nga ubos kayo ang imong pagtan-aw nako? Kay sweldado mis gobyerno? Amo mang taos ang gihimo ninyo sweldo, dili ba? Ang pangutana, kung may nahatag ka bang tax nga pabuhi ramang ka? Hehe, si ma'am ba? Maninood. Potensyano, please. For once, pagseryoso na. Wa na mo pa urong ang imong edad. Nagsige na kag-abanti. Hinaot pa unta nga imong idungan ang imong buot ini. Matigko akong dali, ana. Ma'am, kibawa man ka ng YOLO? YOLO. You only live once. Mao nga mag-enjoy ta. Mahimo ka man mag-enjoy while taking responsibility with your actions. Look, dili ka nalain para nako. Kamo ni Kapitan. Sama na mo sa akong kadugo. Hinungdan nga concern ko nimo. Ilabi na gidi, Kapitan. Dili ko gusto ma-disappoint si lolo nimo kung dili ka maka-appeal sa pagkapasoon niya. Human ining tuig ka. Tungod lang sa imong batasan. Clover, di ba mingon man ko nimo nga una na lang kay paabuton pa na ko si Ma'am Denise? Ngano nani? Gusto ko makigsulti niya. Mituon naman siya nga wakay sa. Si Potensyano ra gani ang iyang gipabilin. Di ba? Siya ra may gipakigsultihan. Mga tana pa. Mo-duty pa ba ko karon kay Friday ron. Dagarong customer sa club. Musayo ko gikan. Ganun di man lang kamuundang na imong trabaho karon, Clover. Ay, manay gibuhi na ako sa akong igsuon ha. O sa akong kaugalingon. Pila ka tuig na hinong ko na trabaho, ani. Naanad na ko. Mura naman nigwa na ako. Kada mga libak. Ay, di na ko dutlan, anak. Dili ko mabusog kung maminaw ko sa mga libak sa mga tao nako. Matag sila mo pakaon sa akong manghod. May lain pa man trabaho nga mahimo nimong sudlan gawas ana. Ansa man? Waitress? Pila na may sweldoan na nila. Unya maghuwat pa ko kinsinas. Samtang kining akong pagpamukpok. Kada gabi ko makakwarta. Ya, bisan kaysa lalaki lang makagamit nimo. Da, ikaliguran na ako, inigpaulit na ako eh. Wala, limpyo na ako. Ay, kabala ka. Dili ko pa kiss akong customer. Mga, okay na yun ko. Mag-kiss ka na ako. O gusto pa, ayaw kadlok mo gamit na ako. Kay magpa-hygiene man sa ko. Sige, good. Ay, Clover. Wa ko mag-apas sa anak nimo. Anya kay ako nag-apas man ko ni mo, be. Clover, seryoso ko. Seryoso masagani ko. Dili lang halata. Clo, Kinuot bitaw.
gabi ikaw may customer. Lain-lain lang. May mga batanon, may tiguang, may puriyagaba kayog naong, may turaan sab, kung magkaswerte. Pero bisan makausa, mutuo ka man o dili, huwa jud ko mo bati og lami. Babani mo, oh. Tinuod bitaw! Napatas ka sa eskulan. Tinuod man sab! Mamang gani, nga sige ko panghagad ni mo kay mo tilaw kog lami. Clover, nangumot ka sa kusampot. Pagpuyo. Puyo. Kabusok yun. Puyo, Ay, bab. Puyo, bab. Ibalitok ti karon. kalami ka, ini kumot-kumuton. Labi na ako nung ay hapin. Sige na. Una na pauli ka. Ay, dungan lang gutag ko. Clover. Ay. Kinapa. Patilaw ako ni mo. Dili ko mo duty sa club karon basta patilawan ko ni mo. Paminaw. Itangkag ra ng dunggan ni mo. Ano ba? Paminaw. Mura ka nag-akong igsuon. Nakasabot ka. Mao nga imposible. Nga dunay mahitabo natong duha. Igsoon? Ay, makalagot lagi ka. Kaluot ni mo, uy. Igsoon, gyud. Huh? Naguna-una, gyud ka nga igsoon ta? Mao ba? Nga samtang dugi na tikang girape sa akong una-una dong? Huh? Kung mahilis pa ka no, dugi na kang nahurot kay gisigihan na tikang tila. Tinuod lagi. Dili kay tila ang laki. Hilom ha? Hilom na. Dili mayo nga. Pabuko ning babaan ni. Wa ka ni makilag prino kining babaan ni. Ulit na lang kita. Ihatod na ko. Musulod ako. Promise. Kung magkasulti namin ni ma'am, papasin ko sa inyo. Promise lagi. Promise? Lagi. Bantay ko. Maligo ko daan. Bahala ka. Ay, mabasta kay inig. Abot na lang ni mo kumaligo, uy. Sa'yo makakamudyoti ron. Kaligo na lang daan. Aron di ka malit. Inig, abot na lang gani ni mo. Aron dungan tagkaligo. Bonsoir. Ako'y sabon mo. Sabunan ta ka ng wakay laktaw. Hasta pa ang imong lapa-lapa. Naglakaw na siya paingon din eh. Sige na. Sige na. Pag-una na, musunod lagi ko. Promise. O lagi, promise. Yay! Ma'am? Kalamigid, uy. Tarongon unya nato, unya. Kiniking babayana. Nakita ni Ma'am Denise nga may kisi Clover na ako. Ha? Minus 99 ako na ini ni Ma'am. Magtuon na gini siya nga uyab ni Clover. Oh, milapas na siya sa kunay mo tangan. Sundan ako siya. Ma'am! Ma'am Denise! Kadiyot lang, Ma'am! Ma'am! Nga bang murag misa ka man akong balhibos ng kugo sa ako nakita. Nabuang naman tingali ko. Ma'am Denise! Kadiyot sa Ma'am! Bahala ka niyang magkukod ka. Ma'am! Ako'y dana na imong mga butang, Ma'am. No, thank you. Kaya ra na ako. Ako lang kun, Ma'am. Okay ra lagi ko. Kaya ra. Ma'am. Yes? Next time, Mr. Sebastian, kung may tuyo mahitungod sa atong klase, dili ko nimo i-ambush dinis gawas sa eskwelahan, ha? Mahimo ka kayo mo approach na ko usod sa eskwelahan. Sorry, Ma'am. Kuan man gud, Ma'am. Mahitungod sa nahitabo ganina? Gipakigsultihan na nako si Potensyano. Dili, Ma'am. Kuan kaning mauwaw man ko nimo, Ma'am. Giat nga na hinuon ko nimo? Karon pa ka mauwaw? Ay, ude, no? Kuan, Ma'am. Sige na, sulti na. Nagpaabot para ba nimo sa ila ang imong uyaba? Ha? Kinsa, Ma'am? Wa makuyuyab. Magini nakapait ninyo mga lalaki, no? Kay denial kaayo mo. Mura mong mga uwak nga bisag nagtangag na, moingon lang gihapon nga wa. Pero mo man tinuod, Ma'am. Wa kuyuyab. Wa ko'y tayong para ana, Ma'am.
Tinuod? Yes, ma'am. Focus na ko sa akong pagtuon karon. Eh, di maayo kung mauna. Asa raman unya ng uyab-uyab ba kung makahuman ka na unya sa pagtuon? Likay lang una sa mga babae ron. Apil na ka, ma'am? Ha? Onsay na ah. Nganong may pahiyom ka? Sorry. Sorry, ma'am. Kuan ka ng So, unsa may imong tuyo? si Nanay Munggod? Si nanay nimo? Yes, Ngano? yes, ma'am. Kuan ka ning kining paadtuon kuno ka sa amo, ma'am. Adto kuno ka papanay haponon kuno karon. Adto kuno ta dito mag-dinner, ma'am. Palihog lang kog ingon ni nanay nimo nga dili lang una ko karon. Kay may mahinungdanon pa kong lakaw. May lakaw ka? May lakaw pa ko uban. Uban ako. Oh, Randy? Madayon pa ta sa tong date karon, Dennis. Ha? may date mo? Dili ba, ma'am? Oh, sige. Date mo. Diyan na mo, ma'am. Sorry, listorbo ha. Uy, suko to siya. Ha? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!